O Ginoo, bukhang akong mga ngabil. Maringgit kita sa kalipasan Diyos, tumanong luwas. Uban sa mga salmo, bangit-ngit kita sa kalipasan kaharian. Dali ka mo, simbahon ka, si Kristo akong Ginoo. Ngalang ka nato, namatay o gilumo. Simbahon ka, si Kristo akong Ginoo. Ngaalang ka nato, namatay o gilumo.
Lalika mo, simbahong tao, si Kristo atong Ginoo. Raalang ka nato, namatay o gilumo. Halika mo, simbahong tao, si Kristo atong Ginoo. Gaalang ka nato, namatay o gilumo. Why sukod man ang pagmahal, alang ka na kung ipakita mo. Hanggang mata, yun walay gahom, sa pagbuglabianan, dakong kalayom, hinuno Asya midaog, ug sa kamatayong nagabot, kusundo ngon mong pagmahal, alang kanimo gipakita ko. Halos siya pagahirasgutan, kay kini sinukod ug mabalhinon. Pakitaon mo na ako sa higpit mong kaayo, ug pasag ka ako sa pagkamananihon mo. Un akinin kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Itaon mo na ako sa higpit mong kaayo, ug pasab ka ako
sa pagkamananihon mo. Anak kong kalinga, ako mo'y na mahikatulong.
dapigi ang akong kausa o luwasa ko. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, maingon nato nga dili magpakyas ang akong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila, makadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog tungod kay wala man sila mutuo niini. Kita nga mituo mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios. Sa ingon, sa iyang giingon, sigon sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa nga dili gayod sila makasulod sa og makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan kon nahumanan niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaysa usa kadapit sa kasulatan, gisgutan ang ikapitong adlaw, mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon nga adunay dili makasulod ug makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makapahulay uban sa Dios tungod kay wala man sila mutuo. Busa may pipila di ay nga nakasulod ug nakapahulay uban sa Dios, ug nagtagal usab siyag adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan gingan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gihisgutan na ang nag-ingon, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kon si Josue nakalhatag pa lang kanilag pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot og lain pang adlaw. Busa may adlaw di ay nga igpapahulay sa mga katawhan sa Dios. Bisan kinsa nga makasulod ug makapahulay uban sa Dios, mupahulay gayud sa iyang mga buhat, samtang paagi sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab
sa iyaha. Busa, maninguha kita sa pagsulod aron mamahulay usab sa Dios. Aron wala gayod kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasupilon. Gilubong nila ang Ginoo, ug gitakpan pag-ayo ang lubnganan. Ilang giligid ang dakong bato, atubangan niini. Ang mga pangulong pari nangayo kang pila tuog wadya alang sa iyang lubong. Ikaduhang pagbasa, gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo, nining adlawa, kanusang kalibutan, walay timik, ug naputos sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok yuta, kayang hari natulog. Nagakurog ug nagkahilom ang yuta, kayang Dios nahikatulog diha sa iyang pagkatao. Ug siya nabanhaw sa tanan nga nahikatulog, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Ang impyerno mikuray sa kahadlok, kayang Dios nga nagpakatawo namatay. Gipangita niya ang unatang ginikanan, sama sa nangita o karnirong nahisalaag. Dugay na siyang nangandoy pagduaw, niadtog ng puyo sa kangitngit, ug sa landong sa kamatayon. Ug karon, iyan ang giadto si Adan ug si Iba, aron pagluwas kanila, gikan sa kaulipnan sa kaguol. Siya nga Dios, apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dalang yang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniya og kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya,
ang unang tawo nga iyang binuhat, sa tumang kahadlok, misinggit sa tanang katawhan. Ang akong Ginoo manaaunta kaninyong tanan, ug gitubag siya ni Kristo. Manausab kanimo, gikupta ni Kristo ang iyang kamot, ug gipabarog siya. Nunot ang pag-ingon, bangon, ikaw nga nahinanok. Bangon gikan sa mga minatay. Kay si Kristo mao na ang imong kahayag. Ako ang imong Dios. Kinsa lang kanimo, nahimo nga imong anak. Tungod sa gugma ko kanimo, ug sa imong kaliwat. Karon sa akong kaugalingong kangitngit, dawata ang kahayag. Sa tanang nahikatulog, bangon. Nagasugo ako kanimo, nga nahikatulog. Pagmata na, wala ko ikaw hibua, aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kaya ko ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon, mugna sa akong kamot. Ikaw nga gibuhat ko sa akong larawan ug kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ani anak kanako, ug ako anaa kanimo. Kita usara, ug dili nagayod kita magkabulag. Alang kanimo, ako nga imong Dios, nahimo nga imong anak. Ako nga Ginoo, nahimong ulipon. Ako, kansang puloy-anan anaa, ibabaw sa kalangitan, nanaog sa yuta, ug sa ilawom sa yuta. Alang kanimo, ug alang sa katawhan, nahimo akong tawo nga walay hinabang nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo, nga mibiya ni adtong halaman, ako gibudhian sulod sa halaman, o gilansang sa krus dito sa halaman. Tanawa nga akong nawong, gitamay o giludan, aron mahiuli kanimo ang kinabuhi nga kaniadto, akong gitayhop nganha kanimo. Sudunga ang mga bunog nga akong nadawat, gikan sa mga tamparos, aron umulon nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko, sudunga ang mga libagha, gikan sa mga latigo nga akong giagwanta, aron dili kanahibugatan sa mga sala nga nakaut-ut kanimo. Tanawa ang akong mga kamot, sila gilansang og kahoy, alang kanimo, nga mapangahason, mikabot ni adtong bunga sa kahoy. Sa paghikatulog ko sa krus, giduslak ang akong kilid, alang kanimo, nga nahikatulog didto sa paraiso. Ug sa maong katulugon, mipahimugso kang Eva, gikan sa imong kilid. Mihupay sa pag-antos sa kilid mo, ang kasakitan sa kilid ko. Ang akong pagkatulog, nagpukaw kanimo, gikan sa imong paghinanok sa impyerno. Ang bangkaw nga milagbas kanako, maoy sa kuban sa espada, nga mihulga kanimo.
Bangon, kay nubiya na kita. Ang kaaway, milingla, ug mipagawa kanimo sa unang paraiso. Dili ko ikaw ibalik didto. Hinunua, dadon ko ikaw sa imong trono sa langit. Gidid-an ko ikaw ni adtong kahoy, nga hulagway lamang sa kinabuhi. Apan tan-awa, ako nga maugayod ang kinabuhi, karon nakighuyusa uban kanimo. Nagsugo ko nga pagabantayan ka, sama nga gibantayan ang usa ka ulipon. Apan karon gisugo ko sila sa pagsimba kanimo. Ingon og Dios, ang trono nga hinimo sa mga kiruben nagmahinangpon nga modawat kanimo. Andam na ang kasal, gihikay na ang bangkite, gihingpit na ang puluyanan, giukba na ang mga bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain nga giandaman ni ining gingharian sa langit, gawas kanimo, sukad pagayod sa sinugdan. Amen. Ang atong magbalantay, ang tinubdan sa atong kinabuhi, gihipatay. Nangit-ngit ang adlaw, sa dihang siya nawala. Apan karon ang nagbilanggo sa tao, nahimong binilanggo. Nalumpag na ang barikada sa impyerno. Natapos na ang paghari sa yawa.
Pagbasa gikan ni propeta Osea. Ang katawhan miingon, ngari kamo mamalik kita sa Ginoo. Kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon. Gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makaila gayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon. Muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan. Panahon sa ting pugas. Walang kanato, si Kristo nagmasinog tanong. Ug siya midawat sa kamatayon sa krus. Busagi isa siya sa Dios, o gihatag ngalan nga labaw sa tanang ngalan.
Ang manluluwas nag-antos namatay, o gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay simbahon nato siya, ingnon nato siya. Ginoo, kaluoy kami. Miadto ka sa Jerusalem aron magantos ug human ni ana mosulod ka sa imong himaya. Sa katapusan dad-a ang imong simbahan sa pangbangkiti sa Pasko didto sa langit. Ginoo, kaluoy kami. Giisa ka sa krus ug gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi. Patagamtama sa iyang kabulahanan, kadtong nataw pag-usab, pinaagi sa bunyag. Ginoo, kaluoy kami. Gikan sa krus, gipasaylo mo ang naghinulsol sa kawaitan. Kami usab pasaylua sa among mga sala. Ginoo, kaluoy kami. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Waka sa mga langit, pagraygo ng imong ngalan, buha
Maabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot. Dinis sa'yo tamaingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kang namo. Og dili mo kami tugyan sa panwa. Inunuan mo sa kami sa dapat. O Diyos nga magahom og buhi sa kanunay. Ang imong bugtong anak mikanaog nakig-uban sa mga natay, og dayon siya nabanhaw uban sa dakong himaya. Sa imong kaayo banhawa ang mga matuohon kanimo, nga gilubong uban kaniya pinaagi silang pagbunyag, aron mahiusa uban kaniya dinha sa langit. Diin sila magpuyo o maghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daigon ta ang Ginoo.